Kapin 3,000 ka mga katawhan ang partisipante sa pagpananom sa Guinness World Record attempt nga most people planting bamboo simultaneously. 19 ka mga lugar ang misalmot sa susamang kalihukan sama sa Misamis Oriental, Davao del Norte ug del Sur, Bukidnon, Cagayan de Oro City, Cotabato, Leyte, Agosa del Norte ug uban pang mga lugar. Tumong niini nga maila ang kabililhon sa kawayan diha sa pag-amping sa kinaiyahan ug pagpalambo sa ekonomiya. Human sa pagpananom padayong monitoron ang mga kawayan sa Bamboo Resource Inventory System aron kini mulahutay ug motubo sa sakto. With this initiative nga i-break na to ang record, murag atong na-showcase sa tibok Misamis Oriental nga ang pagtanom og bamboo dili lang siya makatabang sa kaning flood control but also makatabang po ni siya sa economy. Kay numduman nga kini ang unang record sa most people planting bamboo simultaneously ug lauman ang resulta sa bulan sa Nobyembre ning tuig. Subay kini sa planong makubsa ng kapobrehon sa probinsya kabahin sa SDPI program ug nakalatid kini sa paglaom development agenda ni Governor Peter Sr. Pedro Onabia sa Latrang A, kan Agriculture Development for Poverty Eradication ug P Participatory Governance. Tipik lamang kini sa mga kalihukan nga makadalag garbo sa probinsya. Update gikan sa PGMO, ako si Astia Torrecampo, Paglaom News.